everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Anino sa kagahapon. Now I just talk. Manang gihipos man ani mo imong bawnanan. Manang kagkaon? Humba na. Ato na ko. Kadutang dyan ha. Imi! Asa man ka? Imi! Asa man ka? Mabiya ko. Di pa bagod klaro? Pero, nga naman. Kaya nabusog ko di oras sa inyong kasweet. Sweet? Kitsa man? Ay, ambot ni mo, Dave. Bala na ka diha, oy. Balikan natin yung Jenny dito. Kay kuhaan para ba to ni magbukog ang iyang isda. Kay mabukog unya to. Ay, nakusunda ha. Awayin dyan ka. Ni una lagi siya, Bia. Nasukuan siya? Ha? Wa man. Aw, abi na kong nasukuan siya. Kalit raman ko siya ni undang og kaon, unya, ni Bia. Kuan, may tiwason lang ko siya sa ilang classroom. Abi na kong nalain siya nga, niuban ko ninyo din, hi. Wow, Nganong malain man? Sige na. Tiwas na tagkaon. Aron makabalik na sabta sa atong room. Taas-taas pa man oras. Napatay 40 minutes nga makapahuay din, hi. Ano lang saguta din ni Good, magpahangin. Unya, mag-review sa ato ang math para unya. Uy, naadyo ko'y wa na sabti ay. Ha? Sige. Pero ato lang dalion ha, kay adoon man ako si Imi sa dili pa ta manod sa atong room. Di ay. Sige. Imi! Uy, girl. Si Dave, napanood din hinato. Sagdi na siya, oy. Imi, may mong magsulti ta? Alauna na. Magsugod na ang klase. Musod na to rin ang among subject teacher. Gawas na. Huwatong tagaw niya ha? Ayaw na. Dungan ta pa uli. Sweeper pa ko. Maghuwat ko. Balak ka. Magawas na ko. Huwat ko na yung niya ha? Balak ka diha. Away mo? Okay pagkakya mo ganina? Lagot ko. Uy, kamo na di ay? Dili, oy. Di pa kamo niya nag-away-away na mo? Wa man kami mag-away, good. Pero naglagot ko niya. Kay nga no lagi, sulti ko ba nga uy? Balak siya, oy. Basta kay naglagot ko niya. Dave, ulit na ka? Dungan ta. Dili pa. Maghuwat pa ko ni Imi. Sweeper man siya karon. Huwato na lang tamo aron dungan tagpauli. Basig madukay pa si Imi. Madukay sab niya ka. Una na lang. Ako na lay huwat ni Imi. Maghimo na lang sa ko sa atong assignment daan samtang magpaabot ko ni Imi. Aron ba nga, wala sa ko himulon niyang gabi sa bahay. Sige. Una na lang ko. Maglakaw na lang ko Sa'yo pa bitaw. Aron ma-save na ko ning para pliti na ako. Madungag na ko og hug sa akong alkansiya para sa Pasko. Happy talagang Pasko. Sunod buwan na. Pag-exchange gift og aron may regalo sad ko para ni Dave. Unsa kay mayang regalo niya sa? Kinang-ganahan siya. Ay, mananaw na lang ko sa mall kung makalaag ko. Hala, si Emmy man na. Nalaki siya sa tindahan sa eskwelahan. Ingon kay sweeper pa siya. Mao nga naghuwat niya si Dave. Kung mao, may una siya. Ug iya rang gibiyaan si Dave. Naman ako sa akong assignments.
Ipuso na ako akong notebook. O adto na ako si Amy. Bi, manulay sa tagamay bi aron gwapo po tagamay nga makita ni Amy. Akin eh, pinarisal. Ato na nako sa yang room si Amy. Mintaw man na sila eh. O pag niyon ako siya nga malakaw lami. Aron mas taas pang oras nga magkauban mi. Moral ba ito nasuko na ako ganina da? Pasig na ulian na turon. Oh. Wa man lagi siya sa ilang room. Excuse me, Jules. Si Amy? Oh, ninaro ito ni Pauli, bay. Ha? Oh, ingon siya, sweeper siya karon. Di, ay! Pero taon kami sweeper, magto kami yung naudugay na uli. Uyay. Dili di ay. Sige, salamat ha. Nasuko di gihapon siya nako. Dave! Jenny? Niya pa malagi ka? Kuan, gihuwata ka? Tala? Si Emmy? Miuna na ko no? Sige, tana na. Bad ka, girl, ay. Imong ignan nga sweeper ka. Nag-WhatsApp town si Dave ni mo. Naparon dito ba? Kay paglili na ko ganiha diyang gisugo ko nimo, dito pa biya siya sa ilang room. Murag may gisuwat pa. Sigurado gid ko nga nagpaabot to nimo ba maong nagdugay-dugay sabto. Ta, bala siya oy. Ano bitaw? Luoy sad gwapo eh. Unsa? Nag-cross up ka ni Dave? Ganahan. Kisa may di ganahan niya uy nga gawas nga gwapo. Bright pag yun og swerte kay ka nga diha siya makagusto nimong bayhana ka. Nya palugit-lugit pag yun ka diha. Sige ka. Maunhan gani kas uban na ikaw lang. Patay ka kaay si Dave nako. Mamang gani nga may huwat jud siya bisan na ako nang gibinuangan nga sweeper ko karon. Sure ka. Gani. Basin mayag nagtuo lang ka. Pero di ay nasayop ka. Kay Noy. Ha? Unsa ba uy? Simod maitudlo uy. Tanawa gani. Loyo ni mo dapit ba? Ningi asa. Ngano ba? Si Jen imong kisulusan ganiha, di ba? Mo nga may walk out ka ganiha nga naniod to mo. O karon tan-awa. Sila na say nag-uban ron. Hala ka, sweet. May kupot si Jenny sa iyong bukto. Sweet pa kayo pahiyom ang babae. O ang lalaki mo'y nagdasi ang bag. Ako anak, kulpaan ako anak, eh. Wapa sa baya si Jenny. Unya, best friend pag yun ang duha. Ug mas duol silang bay kay Nemo. So, advantage yun siya, day. Di ko masagot. Ano man? Kamo na ba? Dili pa. So, wak pa kay katungod nga masuko. Pero, pwede ra nga, dili ka magpapildi, day. Mga lakaw na, pakita no. Kinana sila sa tungod, o wa siya makabantay nga nata dilis tindahan nagtambay, kay busy sila tabi. Ay! Amy? Sorry, natumba ko. Okay ra ka? Ingon ka ganina nga, sweeper ka karon. Di man lagi? Oo, miun ako kay kay labad ang akong o nihapit ko og tambal di sa tindahan. Giubanan ko sa akong classmate. Mo ba? Labad na imong ko? Dali, manakay na natag jeep. Aron nga makauli din ka sa inyo. Ay, doon naman ta sa ato, Dave. Gilabdan sa o si Amy. Manakay na lang mi. Ihatod ako sa ila. Maglakaw ra ko? Biyaan ko nimo? Sakay na lang uban na mo. Ay, ayaw na lang. Doon naman lang sad. Ano good akong pliti. Sige. Ambing Jen. Sige. Maski pilit niyang upanan si Emmy, nga may biya niya kakanina. Samtang ako,
gibalik siya aron may makauban siya. Unya karon, iyara kong gipasagdan. Kano saday ko nimo makita, Dave? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!